Welcome to my channel. Asa daw? Kagmay man. Nagmay na milit. Kaya kung ito na sasagbot. Mas ba ta dito? Ano man? Madlok man ka. Kuan ba? Bitin-bitin. Oo. Mabito. Mahadlok mo po na sila basta na magkisaw-kisaw. Ha? Mahadlok na sab na sila na magkisaw-kisaw. Nabili ka daw ng mga kuan mo? Mga ginason? Kahit manigpurma dari eh. Dito din naning dagat sa south. Balas kayo dito. Di para dito sa okay na te. Lakaw sa re. Wala may kabal ko sa mong gipangitaan eh. Oh, white sand. Doon na siya. Wait, saan na siya pinari? Sagbot? Puro mo na siya mga dahon. Palitan mo eh. Kinausan ni white. Walang tagadalag ko hit. Oy. Amang Kani white. ba? Ngadlok kong kumupunit oy. Oo ka na? Ngadlok mo kumupunit. Ay, kuan man ay tipak ka. Tipak ka man sa kuan. Oo. Uy, nara ba yung kuan ay? Kanan sana yung murag sea urchin ba? Yan Oo, dara dako na Lord. Dako Lord ako ah. Sea urchin. Nalay dako. Dako siya Lord, natay Lord. Kana makaon na. Makaon na, nanay unod. Mano ko mupunit. Nagwa ka bukti. Hindi ko sa tingin tapod. Napayos sa, dili ba ba? Alipin sa gigilid. Lord! Napati. Napati. Kuan. Puti. Magkana man ng mga dicolor ang makaon na. Kay kahapdo sa akong gishaven ay. Tapos kay kong bagtak. Ouchie, ouchie, ouchie. Ay, mahadlok ko. Hinaya kay matunog ka. Dili mo tusok te. Ay lang ilot imong kamot. Hinaya ra sa gawid. Ako ba siya oh, paati oh. Dala may panagkata plastic. May na. Kuanan man diri kanang singani. Kanang kuananan og mga sea urchin. Sagan kayo ay. Pag hinay dag matunog ka ha. Tara ba makatunog ka ng itom. Nampunon tay suka. Ang suka. Mabalik na ta Dani. Mabalik na ko Dani. Balik na ko iwan ko ni. Ikaw. Sama ni kusig na.
Wala. Malaom lagi ni. Usa na yung pink? Talagi pink tiri. Right. Kabuang! Ang tawag ko sa maning pink. Kamuti man eh. Kamuti. Ay, di ka madlok ani. Ano man na? Dili man. Charot. Asa man? Nakagilo. Ah, dara, Lord. Dara. Ay! Ano namatay asan man to uy. Manguha unta tag. Kini kinadak-an yun. Promise. Oy, kani kay itom. Halami nagakuha ko gani ni Kadmi. Dray. Ha? Gani, tinggal lagi ko. Ikaw usa man yung pink ko. Wa pa na ko gawiran. Antawan ako yan ni Kad kuha. Lagi natin. Oh, ani luuyan ni nila, kumain na luuyan ni nila eh. Ay, lisod ay diri magtinuon no kay. Nakanilo tong color. Dada pay usa ay. Nakuha na gud. Bali ka loy. Akalay bani mo. Ah. Ang mura sa tinungguan no. Oy, paday.